kanang panultihon nga nag-ingon nga we cannot please everyone or we cannot please all peoples. Tinuod gina siya. Bisan pag unsa nato kamaayog binuhatan na agyoy dili makauyon. Labaw na gyud og naatay bati nga binuhatan. Muna kay mao man ni ang kamatuoran ato gina siyang dawaton uban sa pagpaubos nya dili unta na makapa-discourage nato. Kamo di mo ma-discourage o sawayon mo? Dili. Nanglitan ba maghimo kag maayo, mutabang ka sa community, maghimo kag mga maayong buhat ang ilang agianan imong padak-an ana nya imo pag yung ispaltohon aron di na sila malapok nya sawayon gyapon ka ingnon gyapon kag batignaong batig batasan tig pakaaron ingnon ana unsa man mousab pa mo padako sa daan sa inyong silingan ha moingon pa mo mo klaro Porti nimong buotan nag-atiman sa imong bana, pero ang sigyag hisgot sa imong bana, ang inyong silingan nga dalaga, magsighisgot nga, ikaw di jud ka hisgotan, pero porti nimong atiman niya. Ang saman, mupadayon pakigtipo niya. Ha? Nga naong ninyo. Di ka mo magyaw-yaw. Pero si Kristo, nipakita siya nato nga tinuod wa siya mo padayon og pakig lantugi adtong nagsigig saway niya pero wa gid siya mohunong sa paghimos mga buhat nga maayo. Matud pa niya nganong inyo man kong batuon kining mga buhat na kong gipangbuhat buhat man ni sa amahan hain man ani ang rason nga inyo kong batuon adi ka na mo batuon tungod sa imong maayong buhat tungod kay nagpaka-anak kas Ginoo nagpaka-Dios ka ana pero mao bitay hinungdan matud pa ni Hesus nga ayaw lang kog tuhoe ang ako lang gibuhat mo'y tuhoe kay buhat man ni sa Ginoo tuhoe ang buhat sa Ginoo aron mahibaw mo nga bisag dili ko takos bisag tao ko di ang Ginoo nako ug mao na ni ang kamatuoran kitang tanan nga nabunyagan ug nagsimba sa Ginoo ang Ginoo mo puyo gina diha nato nya magbuhat dayon tag maayo ang tanan nga buhat nga maayo dili na tungod kay maayo ta kung dili tungod kay ang Ginoo nagpuyo dinhi nato ilingi ana imong tupad ing na kay Ginoo diha pangutana ba kay ilhan man animog na Ginoo kay magbuhat man nagmaayo di na masuko magsigi nag-alagad sa isig katao di na magsigig panugo di magsigig yaw-yaw mo na mga buhat nga maayo labaw tanan di gina magdumot di sana magtinapulan ang mga anak sang gisuglag Ginoo di san magsigig tan-aw ng computer sige na lang yung tan-aw ng cellphone mutabang sana sa mga buhat di na gani kinahanglang suguon nya di masad manugo ang ginikanan di ang resulta basta buhat nga maayo malinawon kay ta way ratol mabita na magunahon na ako kinirong ato mga kandidato nagkaduol na bitang eleksyon murag nag-ana man tingali ni sila karatol no usa na lang kabuan kay karon mo 9 na karong ugma ini ka 9 Mayo na eleksyon na ang mga kanang mga kandidato kandidata karon sa politika nga mga buangon nangaratol na kay di man sila gustong mapildi mao man ang buhat nga dautan kadang dili ka mo angkon nga mapildi gusto jud ka nga modaog mao na makigpatay gyud ka aron lang gyud modaog na pero ang tao nga magbuhat og maayo mosugot lag mapildi mosugot mangganig patyon kamo sugot mo patyon dili buangon mo
Una si Jeremias diri sa unang pagbasa, igo ragi siyang niingon, Ginoo, hastang akong mga higala nagsigi na magplano, norman kog nakadungog nga nagplano naman sila nga ila kong patyon, pero ikaw ra gyud Ginoo akong tugyanan kay kamaog gyud kang manimalos. So di na kiimportante nga kita gyud mo dipinsa nato, kita gyud nga maoy mo pakita ba nga superior gyud ta, maghimo kita atong mga gitawag og dipinsa sa atong kaugalingon. Di na namo importante. Ang importante pagbuhat og maayo. Sige lang yung buhat og maayo. Nya kaning gibuhat ni Hesus nga miikya siya, kay gusto naman ta nilang dakpon aron patyon, niikya siya, usag gyapon ni kabuhat nga maayo. Kana bang dili niya i-provoke, dili niya punan ang kalagot sa iyang isig katao. Kay kita rabasan, moingon ra ba sa dayon ta, pilding maglagot. Ana no? Mura bag nasa tay gitawag bag saywar ba or reverse attack. Sa titawag ana kanang reverse psychology mo nilang tawag ana nga og maglagot ka nako, pakitaon gid kag maayo kay patay gyud gani palaguton ti kag maayo. Dili sa dingon ana si Jesus, mopalayo siya. Muna ang bana, mopalayo na lang nas asawa, kay naglagot man, adto na lang sana siya siyang kabit, kay kanang di man maglagot dito, adto sa siya pahuway, nga ikauli-ulian, uli sa siya siyang asawa. Kana, buhat na nga maayo, dili. Di na buhat ka maayo, di man na mo ipagpalayo, God. Himo naman nung kagbuhat nga dautan. Ang maayong buhaton sa bana, o magsigig yaw-yaw ang asawa, adto ka sa inyong altar, sa inyong balay, muluhod ka dito, mudupa ka sa imong kamot, niya maingon dayon ka, Lord, unsa ang magyong nakaasawa, magyong aning yaw-yawan, alingog-ngog biya gyud unta, pero ako na lang ning itugyan nimo. Ang imong asawa nakita nga nagluhod ka niya, nagdupa ka sa imong kamot, muyaw-yaw pa to. Ha? Pero ayaw sa pagdupas kamot nga Ginoo, kuhaan na intaw ning animal nga saba ba niya ana. Ayaw sa dana kay muyaw-yaw tong samot, kay mo takod na ngadtong imong buhat nga imong unahunang dautan. Ayaw lang luhod mapaubsanon. Basta ka na inyo mga anak nga perting tapulana nya dagko ra ba kay kaon nya bogo pa gyud ana nya bati pa gyud naong liwat-liwat ra sad nimo. Kanang ayaw gud pagsigyaw-yaw, ay pagsigyaw-yaw, luhod dito ba sa kuan, sa altar, luhod, dupas imong kamot dito, or hapa ba ka, nya hilak, kanay buhata, kaysa adto na nimo ipagawas imong anak, yaw-yaw to the max, sige pang panunglo, sige pag yung pamuyboy, ayaw na, ay kuan na kay na, over na kay kaana. Ang buhat nga maayo, atong padayonon, bisan pa magdaghan ang mutamay nato, daghan ang musaway, sige lang, padayon lang yun. Kay normal gid na nga di gyud malipay ang kadaghanan or ang tanan, di malipay. Sayop day ko, ang malipay kadaghanan na agi pipila nga di malipay. Pero jutay ra gid na kana mga tao nga musaway sa buhat nga maayo, gitawag na sila mga masinahon. Masinahon. Na ginang masinahon. Pragod ninyo god, kita mo yung silingan nga ni arang-arang ang naong kay nagpatina sa buhok, dahil sa magpatina sa inyong buhok. Mga buangon mo. Sina ka. Nga naman, di ka muantos anang natural ni mong buhok. Kita kasi imong silingan nga murag ni guwapa kay ni puti ang naong. Ana, kita sa kagpaagi nga mo puti sang imong naong. Di juga kaagwanta ng imong color. Mga masinahon man na inana nya kung tan-aw nimo nga pagpaputi nimo sa imong naong, di ra gyapon mausab ang imong naong, mao ra gyapon naong nga masina dayon kaniya, no? Labi na gyud imong silingan ni arang-arang pagkabutang ana nya ikaw diri na nahabilin ka nga mao ra gyapon imong kahimtang, masina sigihan to nimog daot. Kita bitaw dinhi kusog kay nang gitawag og crab mentality. Crab mentality. Si San Vicente Ferrer,
Daghan sa kaitong nasina niya, daghan sa kaing nidaot niya, daghan sa nagplano nga mupatay niya. Pero unsa may gibuhat ni San Vicente Ferrer? Nagpadayon siya buhat og maayo. Unsa may iyang tumong? Pangandam sa iyang kamatayon. Sige na siya gunahuna, muagi ra gid ta dinhi. Nyag motubay ko aning akong mga kaaway, kaning sig pangaway nako, inig kamatay nako, patay ko ani. Una, pangandam gyud mo sa inyong kamatayon. Nya unsa may maayong pagpangandam sa kamatayon? Mga maayong buhat. Maayong buhat. Muna si Jesus, sa diyang gikulata siyag maayo, ato naman ang sugdag handom karong kuan, karong Domingo, wa gid siya masuko. Nga naman, padoong naman ko ani mamatay, nya masuko pag yun ko. Hindi, samot na yung kuanig ka impierno. Pildi na kuani. Muna si San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, gipangpatay man to sila, wagid sila masuko sa miatake nila. Nga naman, padong nagug ka mamatay. Pangandami na lang na. Muna ikaw asawab, sigihan kag kulatas imong bana, ay gyud ka suko. Ay, patay man gyud kana. Anya, masuko pag yung ka, nga patiyon na ka, sige, nagkagkulata, ay na lang. Kalang sakitan ka sa imong gibati, kay nagbisyo ang imong bana, or nagbisyo ang imong asawa, niya sakit kay paminaon, yung kapatay, atakihon yung kuanes kasing-kasing ron. Ayaw na lang kasuko, kay hapit na raba ka atakihan. Pangandam na lang sa imong kamatayon. O kung wa jud kay sakit, healthy kay kastanan, nya wa sa giniatake nimo, wa ginagpasakit nimo, padayon og paambit sa imong mga maayong buhat ngadto sa uban. Muna, kung ato ni siyang himuon, makasinati gid ta sa atong gitubag sa Salmo. Unsa toy atong tubag sa Salmo? Sa akong kasakit, misangpit ako sa Ginoo, og iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Nindot kinastanan. Sa akong kasakit, iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Katubitang gasugod kog organize sa kaning kuan, kaning amo ditong grupo-grupos bukid sa una, 1984, sa youth organization nya si Kanier College pa ko ato, gisaway kog maayo sa akong mga iyaan, mga igagaw, nga wa mo apil ba, gihulga pagyud ko kay panahon man tos mga kusog pa kay kato pinatyanay sa mga NPA ug mga sundao. Para marabag ang ilang accusation unyag mga matay mo diha kinsa may mabasol, kana si Siano. Amo na daghang nasuko na ko ato, gisaway kog maayo, hastagod sa among paghimo-himog choir dito sa kapilya ba, niya naaman ko yung mga iyaan nga akong gipabalhin og lingkod, pero doon nagusad sila lingkuranan, kay ang choir akong ibutang dito, katubang among igubog-gupong choir, mga bati sa kong kaig tingogod, dito butang na mo, kay choir lagi dito sa kapilya pagpista, ako silang gipabalhin dito og lingkod. Uy, porti mo din nilang sukua ato. Pag humanas pista, nagsige na magpalakaw og istorya nga sus, wa palang gadihay mga di palang misa giadto, lami ang tamparuso ning tawhana. Garao na kayo na, ipabalhin pamiglingkod. Perting hilak na ko ato giingnan pa kong pahunongo na gyud mi, pero niingon jud adto sa Ginoo, Lord, kining akong kasakit, imo ra gid ni siyang sulbaron, mo padayon gyud ko bisag ako na lang usa, biyaan ko nila tanan, mo padayon ko. Napadayon jud ko ato 1984 hangtod karon. Naalang yapong among grupo, padayon ra gyapon ang uban nangamatay na sad. Nya ako ni padayon ko, karon nahimo na kong pare. Kadtong nagsigig yaw-yaw nako, karon muamin na padir, amin. Padir na. Sus kabuutan gini mo pa din ko. Og hinumduman ko lang gitong ilang gibuhat sa una, lami pagtaparusog tagsa-tagsa. Pero di na nako buhaton ano gud taon. Lahi din ning Ginoo kun manimalos no. Ngano man lipayon niya
ang imong mga kaaway. Tungod nimo, gamiton ka ba sa Ginoo nga mahimong kalipay sa imong mga kaaway? Muna iyang panimalos. Dili pras ato nga kung manimalos ta ato mang silutan. Pero ang Ginoo ganig manimalos, mahimo kang kalipay. So katong na nagsaway nako, karon ang uban nangasakit na, ang uban nawa sa gitaw mahimo labi na pagbagyo. Karon sige pangayo og kuan, ayuda. Sige sa kog dupa-dupa kani para ni ayuda ikahipos, palit nga tugsin, palit bugas, palit tambal para sa mga nagsigig libak na kusuna. Daily pay kayo. Aniyam sa dinhi, niyam sa pipila dinhi, sige gapo ko. Sige lang gapa. Ay, dahil manindog na tayo.